Okay na lang. Naagya po to. Nga na. Tara na, kay magkano na. Red. Pakita tagka ng pina-superhero landing dive drop eh. Red. Gi. Uy, yan Superhero! ikibuhat na to, Trish. Gi! Gani. Asa sila Red? Red, kita kanila? Wa na kay Mike. Ay, kabuisit ng bataan. Wa na siya Mike. Nawala na po din mong Mike. Disconnect. Asa sila? Psst. Guys! Psst. Do you see them? I need your help. Press 2 if you see the green person. You cannot see the yellow one because she is very... The green person. Press 2. La mga rati na po. Lolo. Kuyawa eh. Trish. Trish. Kuyawa eh. Di ko Sabi tawag na. inisip na mawawalay ka pa. Ngunit ba sino nga ba siya sa puso mo? Ay huminga ang puso ko. Luya po na din niya. Sa iyo. Luya eh. Di ako. Hindi ko ang puso ko. Huwag kang bibitaw. Lods. Sino nga ba siya? Kapistik. Si Red ba? Si Red. Tama na, music pa bullshit eh. na siya. Pinakabati siya basta mag-edit na kuhaan eh. Mas indot siya gulay music. Mas limpyo siya man. Isa na yung gahilak. No. Si Sheriff. Ay, sir! Yes, sir. Sir! Reporting for duty. At your service. I am your sheriff in this area. Bawal diri. Isa man. Asa ka nang old wild west nga pina Texas nga accent po. Kuan. Hey up, Joe. Are you here again? You buying something? Shut up, Joe. You wanna get a weapon? Here's some good for you. Ano kag si Rins Birano eh. Tara na eh. Kitas tulan ni kata mo to sa 7 days to die good. Kato si Joe ba? Mapalit ka sa kuan. Himong kamot. Naunsa maka Trish? Aray! Naunsa mo ni siya boy. Oh. Bro. Yo. Aray! Yo! Steve fit. Fitot. Tara. Kay host Trish, ikaw Bye. Kuha niya Rabbit Scout. Rabbit Rabbit Scout. Scout. Ready nang lagay nyo dyan? Here we go. Yay! Here we go. Ascent 1. Gagaway, din eh, Lotus, asin eh. Here we go. Ako'y bag guy. Tracy, labay. Let's go!
Once ba na dead, babalik sa umpisa talaga, walang save. Yes. Part of the game. So kailangan mo talaga, kailangan nyo mag-iingat. At least may isa sa inyo matira para ma-revive kayo sa... Uy! Lo! No! Lo! Si Sheriff! No! Sheriff, okay ka lang! Tabangi ko. Si... Tabangi ko ninyo. Sheriff! Tabangi Sheriff, ko. no, sa... Piste na nga kung tapang gani! Animal mo eh! Bugo mo! Nangayig tapang ang tao, bulok! CPR mo na, CPR! Di ka ba mo roleplay? Saan mo na siya oy? Nangayig tapang ang tao, tumak-tamakan noon, bulok! CPR do, tamak-tamakan, ikaw ko no, gamay kika niya, tamak-tamakan tika! Ano siya oy? Ano ka keyword ito kay gamay? Lolo, ang jellyfish lagi pinasababaw. Ano na? Goni, galutaw. O sige, tanawa do, kaabot pa ka na. Na, samot siya. Og siya, samot. Right, siguro tani ba there, no? Right. Right, manatatadong. Yeah. Uy, lagits. Wala pa may garepo guys, paway sa tagrepo kay wala pa ibagong content ang repo gud. Uy, lagits. Balik pa manggut siya. So medyo Ano na sa ta? Chila sa to sa repo. Nagbisita gyapon may nga game, of course, lang favorite ko na mga game. Sa pagkakaroon kay mag-pick sa ta kay nalingaw may pick na. Audit mo yung pick guys. I think better there sa right or sa left. Right. Maybe. Right siguro. Piste, ay! Damage ka? Wow, Oh. so early, mate. You got Oo, damage, gi. mate. Gitrish. What is so early, right? Kiki, kana. Ano ko Andreo? O na lang adala ni tanan mi. Tiyo, kabuto to. Pigo. Pirmi makagutom Trish. Ay, sorry. Wait, luggage na sa baba ba eh? Luggage ni or unsa naman sa Trish? Ikaw Trish ba recently bully na kay kas kung pagka-single ha? Lahi. Bay, grabe bay ang fall bay ba kay dali dali. Paghilom ka bugod. Ay, sorry. Kuan bay dali kay ka madamage bay basta mataga ka bay. Bisag duor kayo ba? Oh, gani. Ascent ba ni? Ah, di lutos di. Dapat careful ka sa kon, full damage. Bully na kasi na ako, brother. Lain na kani sa brother. Bully, kuha mo daw ka ba? American bully mo daw ka. Okay. Guys, okay, paminaw mo, be. Paminaw mo. Stamina ka bantay mo? Stamina, musaka. Wala gi problema ang stamina, Tres. Imuharang kagamay mo manang dugay ka. Ginawa mo sa may problema ka naman. Bay, wa am dire bay. Oo, di mo ko disagree ano, Tres, kay kuan man ka ng Kaugaman. wow. Lala. Da, tagam. On me guys, on me. Tagam ka lagi. Nay mushroom dire oh. Makaon ni nga mushroom. Chubby mushroom makaon ni chubby. Di na siya maka-poison ba yan chubby? I-try daw, Trace. Ay, baka nung hindi siya. Trace, bro. Sample. Ano sa ako? Pero mo green ba? Amo wala. Kago ko. Imong kinipig. Tra. Stress siya guys, bully man na siya na ako guys. Nahulog ko ba yun? Huli na siya sa akong pagka single. Why, me? Ako Trish, uy. Oo, gano'n na bali naman yung ulo. Naman, dito kabot. Kuha ako rin! Maside me. Saka, let's go. Bakit pataba mo, boy?
Oh, maayo na magita ng first level good. Yeah, pero my first God. level ra pud. Easy ra kina ibuwang. Easy ra kina bay. Gasalig ba kanindot kay ang seed gihatag. May first level ra pud liyay. Oh shit. Pag-abot ani dito sa kuan, sa rainforest, oh, bagay gipadar. Kaya gina nimo. Kaya rin Sige ako daw. eh. Try. Kaya ni, kaya ni. Try. Ikaw, Ami, Try. Di ba? Lagi ako, dire. Di ba? Oh, ilil Oh. ako. Wow. Wako. Dito? Dai. Dara, oh. Kana mo dira? Nay mga lubi na to bay, lubi kuha ta tong lubi bay. Sinay lagi Apay sila. luggage oh, gagi. Nay luggage bay. Girid. Girid. Naglopoy pagit. Ikaw ha. Bay, nanang aso sa baba ba yun? Tara, tu. Ha? Gani, nay do tulo ka luggage na bay. Dala na, gagi gamit kina later. Wala ko ibag ha. Ay ka bullshit gani nino. Okay. Oh, nice. First aid kit. Oh, trail mix ba eh? Trish! Mix of first aid kit. Bay, dala ninyo yung trail mix bay na po may slot. Asa man? Lutuan ninyo tanan okay na. Tanan nga food ninyo ba? Lutuan ninyo ba ya like tanan literally. Tanan makaon lutuan. Asang piton. Lutuan ninyo og kaduha bay para ma well cooked siya. Kusog lubi bi. Kusog lubi ba ya? Dito. Gi. Uy, nagkuhan mo sa cooking na. Bakit dyan? Nice. Tama. Bayuan na mo kat sa kuan sa first level no. Easy. Let's go. May na kayo may makatka sa first level ba eh? Let's go! Okay. Yeah. May, sa'yo na rin nga si good. Go! May! May, napet-butane may. Nice. Uy, bugle of friendship. Hey! WC the chat! Taliya mayuan na to bye. Bugle of friendship. Ilang. May, natay, ano ba, butane ba yan? Light. Ano ako magbigilin bay, kaduhaan ninyo gluto bay, kaduha. Kasi mo dalaan kuan, kasi mo dalaan Ibutan ako, tubuhan na kuno daw na Punuan na wala ko slot na din. Nyara bay, wala ko slot bay. Nyara ko slot. Trish, unsay naasi mong item, Trish? Ay, lutuan ninyo tanan ng food Punuan eh. Wala na. Kawatan man ni siyag food Ayog i-feed na ko. Napaka slot, Trish. Ikaw dalaan na kung naka slot. Gi. Ta. Okay, tara. Wala kay mic, Trish ha? Ay, kabugin. Bay, naghahan ng luggage ito. Nai-orange ito nga luggage oh. Lami sa right side Kaso taasa na nga climb. Di, makasaka ta ba der? Nai ka nang makakahoy. Makasaka Actually, ta na. double kaya. Oh, double kaya siya. Gidaw. Girabe. Gidabe. Ako, be. Sige daw. Ah! Wala pag buing bulilit. Kaka. Ay, sorry na be. Mura mo siya glamok. Awesome thumbs up. Diryo! Ha! Pwede sakit ka. Pistol! Mo grab mo sa vine pag naog ha. Sige, Ria. Naog, Ria. Ay, sprayhan man to kagriya ang alcohol ron.
Harta mga. Basta makakarigaw. Diri. Ay, sunda ninyo si Kwan. Si Kwan man siya kada si Crocodile Hunter. Wow. I am the hunter. You might. Ay! Di. Mami na to ni brother ka na magkuhan siya ba kanang kita man ka ng murag audience cameraman ba? Galis. Magano man nakakabantay mo na mag-vlog ng mga Crocodile Hunter o National Pisti na lang gyud. Yawa piya. Animal na ko. Yawa. Di ka mangagi diri kapuya na diri. Let's see. Di na ako yung rope gun brother. Gamiton na lang ko ni. Makalot ko bitaw sa babaw. Gi. Na berries diri. Abot na. Bay na may bandage ba eh? Nako brother. Bandage ba Nako brother, eh? saka brother. Nako bandage dali. Ilay lang. Justin, Cutie, salamat sa pag-follow. Trish! Na-damage po siya! Naoy. Naway. Nanay, gumugumo fruit to. Ay, gawan! Gawan! Hala! Naoy. Kat niya. One night. Trish! Alin, ako yung bandage. Wait lang, gawan. Nakoy daw ka bandage. Zai T-shirt, salamat sa pag-follow, man. Welcome to the stream. Ayop mag-enjoy mo sa among session karon guys. Pasensya wala kay ko kabasag comments kaysa kay ga focus ta sa ano. Pakuha ko. Kapag wala ni. Kante. Ni kag bandage? Give me that. Paako ninyo. Thank you. Tara, laos Trish! sa ta. Trish! Sorry, Trish! Kalahos mo. Wala, matagak ko. Kaya. Kana. Dali. Wait lang. Na-damage ka? Na-damage na siya. Na-damage ka? Pilay damage. Mga 10%. Ah, okay ra na. Careful mo sa fall damage ba? Isod na ba dyan yung ma-fall ta kay ma-damage? Yeah. Na mga berries diri oh. Di niya kuha ni. Na mga berries diri ba eh? Ami. Pero feel ako di ko abutan eh. Tunsa ka di Mars? Okay. Dito man. Taka mo siya eh. Kung sa Misriya, Bay, lagi siri bay. Do ka buok. Mo gani nindot kini nga route no. Luggage to me. Piton. Another piton. Kuwani ka! Piton dira bay. Ay, Scorch Berry, bay, magamit ba ni siya sa kuan, bay? Sa Magamit ba ni siya ice sa lagi. ice? Oo. Ay, wait lang, Mars, gaulan! O sige, alay na lang. O, suman. Right click ko dere. Miram kagutom. Barek, atong luggage sa baba. Asa ka ba der? Luggage sa baba. Luggage. Nako sa babaw. Luggage. Doon ko sa babaw. Get over here. Hi El, shout out. Oh, sana mo Ang English eh. Shout out sa maguwang da guys. Shout Birdie out! Basta putot, permira gutomon. Lukit sa tunin kumon. Dire na agi red. Sige dara. Ay, gimito yung buong. Na-mute na ako. Support. Supportive, maguna sila good. Ay, Bel, Whoop! salamat sa airing. What's that? Ooh. Kasi na-drop der sa... Na-rope cannon driver. Oh, candy. Trish, candy, Trish. Yung favorite. Lipap. Ako lang doon eh. Sayang kini. Ako na tong kalon akong ano be. Nadi head. Nagyan Andra. Sobra. Let's go. Asa man? Mars, dali na Mars. Ay, Braille, salamat sa rose. Wala ni sa Android, wala ni sa Mutiyo Android. gigyan non di ori doy. Asa naman ta sunod after dira? Ako nakitaan ganiya brother kay pasaka man to bay kani dire oh. Ay taas saan ni Taas bay? kay bay. Wala bay mo balik taon ni bay. Wait, tanaw ko dito sa left side. Wala Eh. bati kayo ang train. Ang question, Patay ko. saan na to pag... Quandra Trish. Dili bati Trish bati Trish. Pag hinay sa full damage siya kay sensitive. Dati wa pagkani. Sabi mo ba ha?
Makasaka ta dire bay, makasaka ta dire. Mag-rope cannon ta, dire. Pwede, I think. Yeah, I think. Ipabawgit ba there? Nice one. Di. Oh, gabiya! Grabe bay. Gabiya, Gitris! Buta na, kaabot na siya. Oh. Bay, dili bay. Kabot ko. Kabot ko. Tala, magka-trick. Ay, dari. Sama ni siya. Uy, kapaila lagi ni siya. Ano ito eh? Dito na siya kaabot siyang ambok. Tanong mo ambok mo? Hi Grace, salamat sa gift. Namoy rope bay, namoy rope. Grace, wala na ka mo ambok in real life? Taas eh po doy. Gawan. Gawan! Diri na! Maslide ko! Trash! Ginang gauwan di kasabot. Pugsong yun! Gauwan! Ate, gana dra brother. Na. Tapangin ko bay. Wala kang stamina kayo. Kada lang Bay, lisura ka buto ni. Trish! Shit, be. Yubak! Boy, mapoison ta ni yellow. Oh, mapoison man ta ng yellow. Makapoison ng yellow, gitry ko na before. Yellow Kingberry? Ay, Yeah, try na dire. ako. Wait lang. Dire. Try na Dire ka. tabay, dire oh. Madungan na siya energy. Poison lagi ni. Dire. Lagi. Ano mo? Tawam ka! Ay, dako. Gauwan! Dali ka balik ko. Pero duwa po limang guro dra ba dayo? Yan na yun no? Na vine? Dire kani. Sa left. Dire ba? Okay, gawan pa ban. Ano eh? Bukuan ko. Okay, pwede no? Di ta mo gamit no? Ano yan? Hagdan na. Si Trisha ba? Si Trisha ba baka hatag og instruction? Murag Whoop! Get out. Di kituyo to nako para ma-intense mo ba? Mo Bullshit, demonstrate. be yawa. Sige. Sundan ninyo ah. Sige, sunda. Sige. Sumaka ka dyan. Oo, una. Una ko. Ge. Follow the leader. Wala, sige. Ulo ka niya. Shake, bari dansa. Shake, bari dansa. Pwede dansa. Mas light lang ko bay. Basta minna. Magtupa mo ganun sa minna good. Saan naman taon na yun? Man, literal nga face na wala lagawan. Kaya mo guna ko siya rin liso-liso siya gulingon. Bisan lang. Kaya ra ginaw, wala lang gid siya ni saka dayon. Naging wait sa nagkulat pa ka na. O sige na, wala na. Wala pa kita kang gabasang pa na. Sige basa. O sige basa. Sana all. Gi. Mana? Ge. Girhead. Ge. Nya mag-vines sa day ano? Pwede. Wala na sa yung blouse. Namatay yan sa left nga side. Naata.
Eh, inay na lang. Oh, nasa left side. Oh, nagyan nasa left side. Napo dili dagan actually dili. Dire. And this is what you live. Ah, makasaka ta dire. Tara. Sa left or right? Left. I mean, mas nindot sa right, pero okay. Wa day. Let's go, man, brother. Wa day. Let's go, bay. Ayaw. Wa. Let's go, bay. Let's go, bay siya. Narita. Ako na kay pagkaon sid. Na, mauna ni Roy. Tagay pagkaon ng usaw. Na may mushroom dra. Yahan na tanang mga mako na yan ang mga marshmallow. Siya ra may pirmi gutmon dre, but gaano na yun sa'yo? Maria, rumatay tag karakter tanan. Gaya nyo pagkaon ni. Maluoy maniniya oy. Pili na akong character break, mo reflect sa unsa ka in real person ba? In real person, in real life. Wala pa gani kay kaon ka. Masad ni siya. Ay! Ibig dili ta nervyoso naman, nervyoso naman tao. Bullshit po. Kulit. Damay eh. Kulit lang. Wala ma-poison mo. Huh? Asa matamulaw sa ni? Karihid o karihid. Okay. Stamina sa nga to. Kaya red? Hala! Ha! Pugo! Na-slide ko na! Nagkatol pa ko sa kong itlog! Kaya Gago! magkaroon ako red, wait lang. Nikatol pa ko sa kong itlog, bay. Nice one. Puro naman ni sagit, oy. Bay na may rope, na may rope. Nyara gawan. May energy drink? Energy drink ko, be. Nakoy lollipop, nakay rope. Anak kay lollipop? Oo. Wait lang, murag natin yung rope. Nay rope ya red. Sige, Ari, be. sige, data na yung rope. Are be. Nakoy usang man paghati. Na. Ibot. Ay, ikaw na lang, brother. Ako gani. Piste mga Trisoy! Temo ni siya. Ay! Una ko dito, ara ko to skilled dito brother, set up dito Hak brother. ni siya. Ay! Nakoy ko dito brother ah. Nakoy ka ng Napoison ko it lang. Pisko. Kita ko ba ko usa? Hay wala oy. Ay. Makabot ko ba yun? na si brother red. Makabot ko ka, nako extra ng energy. Light lang. Sige daw. Buto masagugo. Good lang be. Oh, nice. Nasa right bay, sa right. Madrop ko ha, og kuan kanang asa na ko ibutang bay. Chris, kabaw, di kang huot na tayo. Bay, makita nyo ang rope? Ah, makita. Okay, okay na. She'll be coming down the mountain when she can put toot. She'll be coming down the mountain when she can put toot. Ay, Chris, Jade. Chris, ambak na sa rope, Chris. Asan rope? Nice. Asan rope, ano? Hoy, bakit ko kinagulan? Dali ay! Oh! Ang ginasagit shit. eh. Kaya po mawala ni ulan na, oy. Lods! Layot na Lods! Kaya nga sa akong piton, no, may pag-ingaan. Ay, nagamit na gyapon tong piton Oh, ganina. nagamit ko na ako. Ano si daddy na? Ganoon na pambuang ha. Nasi dati na. Nauna pa. Nasa ka. Sinamite. Uy, appreciate sa dato ang kuanay ang scenario ulo ni Duto oh. The moon is very nice. Wala. Ganoon na dyan. Nakita ang white, color white nga ako dito sa. Ha? Wala, bay. Tanawan ninyo yung view ba yo? Dito kayo oh. Ha?
nanglot ang usadad to. Gani, abti kayo. Di ikaw na po, Dre. Di ko na po ikuhan dala rin. Unsa Trish? Pakita ko si Bungkon. Ano ba? Hey, pakita ko si mo dog move. Hasen, ay sobrado hasen. Ano na, pero way pagkaon. Get sick. Dada, kita na nako ang kwan Trish, ang smoke. Mas babaw. Matik gid daw. Sabi gid la. Ay Trish. Okay, lagi. Bay, saka na tabay. Nana dito ang smoke. Ang sa'yo na loot ninyo, bay? Gabi, gadang gani. Pugos kung hindi lang kita gaon. Ganahan lagi ko ning ruta tong gikuha, bay. Di siya Yeah. complicated. Trish! Di siya complicated. Una pa yung luggage ito, bay, eh. Yeah. Trish, buhi pa ka? Uy, basag ko ay sa kupa. Okay. Mutan na ramo ko good. Bay, ayaw ba ninyo tumbi ng mga ano ba yan? Mga bombastic. Yay, maraglisip ko ako ng login, boy. Saka na lang ta. Lolo. Uy, Trish, taas kasi mga ubos, Trish. Luggage Trish. ito sa kahoy ba yun? Mars, dali na, Mars! Murag tuko. Pastamin na sa good, Trish. Ako, dili. Gutom maguda niya, Gutom good, na kay ko, magtala. sir. Dili, gutom na kay ko. Wakoy pagkaon. Gay, gina siya pagkaon, no? Marshmallow. Sayang ako. Ay, nay ka, nay saging. Itugos ko ana. Ano, litsik na. Uy, makuha pera ninyo. Wah, Hindi daw. Ha? Paano, sir? Ang paan. Mira, gawan. Actually, nindot ba? Hindi man worth it ang luggage, eh. Di na worth it ba yun? Ano? Dito, Are ta. Diri, oh. Ari mo, bayin mo diri niya. Naog ta diri. Okay. Mira ba, kigauwan ba yun? Isa gawan pa ba? Ay, na-erased ba yun? Sa may marshmallow dito sa babaw, Trish. Yung sayangan man ka. Masakaran nyo diri kanyo? Hoy, animal! Ay, ayun, naagro mo dira. Pastamin na mo sa ubos. Saka. Oy! Kulba! Serious mo kayo! Musaka ang alta pressure. Kwago ka! Asa man di ka langgam? Di ka pati kwago ka! Kwago! Boy, may luggage ito. Asa man? Oo, napit ako. Ano na ba eh? Sa right agi. Tanaw ko na ang smoke. Uy, luggage. Wait, luggage? Boy! Luggage. My God! This is what I like! Chin launcher! Ako lang na rin pa rin. Nice. Early chain launcher. Nice, kawan. Basi nakapadre What luggage a boy. nice. Napalito sa unahan. Oh, lagi siya. Oy. Okay. Bro. Sabaan mo eh! Ay, lagi siya ko ba? Kita lagi mi! Di mi padong! Kaya ra siguro na eh. Oh, napagadiri oh. Kuhaan ko ni ba ya? Kaning luggage diri ba? Kuhaan ko ni ba eh? Napadara? Napa. Ay mo ang i-erase mo. Ikaw? Pisti May na. pwede ka. Okay. Wait lang makabot ko. Wala na kay marshmallow red? Kabot na. Ay nako red. Ali red. Ay gutom mo to red eh. Di ko kabot og saka ba eh? Pilay, Stamina nimo, gamay kayo. Kamay kayo. Oh, ba? ba? Napagid oh. Kuhaan ko ng vine. Ay, Ayaw, gago ka. Ano mo ba der? Di maabot tayo gago. joke lang. Siya? Oh, bader! O sa ba?
siya. Asa boss? Buang ni siya eh. Ay na na ay. Maabot. Bay ay na na i-risk bay. Ay na na bay. Ah, sige. Ay na na. So ay where na do na. we go, Scoutmaster? You go there bay. Bitanaw na to diri ko napiyagyan na Andre. Ah, pwede ra di makagir ta. Kagir ta diri yung. Wala yellow nga berry. Sa left na to left. Basig na pay lagi sa left ba? Kaso lang ba? Napa ni Bay, napalagi ni Bay. Bay, bantay Bay mo ni mga ano ha, kana. Yeah. Ah, pwede na kita magi diri yung. Ano ba yun? Naikon dito ba yun? Kanang sticky. Yeah. Fungus. Na. Fungus. It's very useful. You. Ina kay doon naman sa tanong sa babaw. Ato ni check diri basig na pa ni diri. Napa ni luggage dire Bay? Try do ka book. Noise. Ay, bati man naman sa kahoy. Na dito. Ah, dito oh, bay. Orange. Bati man na. Bay, kaya na ako, bay. Susukan. Ayaw ba der? Yang Diba? Reminder, ay mong tunob anang poison. A few moments later. Calling the attention to all travelers. Nani? Arid, antidote. Mataging ko pa yung nakonsi doon. Wait, ancient chest na. Ancient chest Bay. Ubus. Oh, ancient. Kuha na to ancient chest, brother. Bay, duha ka luggage diri, bay. Duha ka luggage. Oh, may fungus dito. Makuha yung tintis rate. Kuha ni Red. Kuha na ko yung tintis rate. Nay bandage dire kasi na damage. Wala mo ko na dami. Nay pagkaon diri, Trish. Trish, ari na Trish kay nanang smoke, ay nanang kuan, nanang fog. Gago na nakafag pa eh. Ay, nakafag. Oh! No. Take this. Kuan ni diri, kisa gigutom ninyo, kisa gigutom. Dapat kay sound sa mong bag red. Wala na. Ay. Wala na. Ikaw ni mong bandage, sayang yung bandage, bay. Asa ba this? Tara, oh. Magikuha na nimo. Tara ka na. Oh, nausan yung kamot! Usa man. Si Jason, oy, naman na siya. Bye! Dali, isa ka. Oh, wala na ko Dali asa. Trabe. Sayang nga, oy, nasayang. Nahulog pa kitang anti-rope. Visit. Na-damage ka, na-bandage. Damage ko. I-bandage ko. Sige. Okay, salamat. Kuha ko! Na. Oy! Na! Gawan pag... Ala, bay na nakafag, bay, binuwang. Kuha mi, mambak mi, balag ulan! Kuami! Kabe! Doon na dyan kayo. Trabe. Tara. Bay, na nakafag. Kaming tara. Bay, diri tayo, diri. Slide mo. Napag-ilagis ito. Luggage. Halay. Dili, mada. Hindi mo dapat, Dokon. Naulog pa dyan ko. Ne? I'm hurt. Liga na eh. Yellow ni. Man, namikikwaon. Bay, lagi dito, bay. Pwede! Alaw, late kasi ni right click. Abot, bay. Ayun na lang, luggage, bay. Tara, bay. Pwede ko ami ha. Pwede. Ay, salamat. Trapay. Salamat. O, na yung mga berry. Salamat. Napakakutas. Second map. Gigamit ako ganiya kung nagamit yun ako ang kuan read. Ang katong unay bago.
Wait lang. Tuon pa nila. Ano, yellow din. Asa ko sa kabagi? Kuha ni mo, Trish? Wala. Ano? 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 Sakit? Ano? Heat pack di mo na. Ako mo nagkoy duha ka piton de. Actually. Ang statue pa na to na-activate. Ang statue. Wait, Yellow huh? ni, yellow ni. Green. Sa ubos ra ko makaon. Nag-upload ako sa YT. Yesterday man ata ako nag-upload sa YT. Ako na na-upload. Di ba, kung ikasa ni mo sa kauban, dili man na maluya ang kauban na. Dili wala na siya, di na siya parehag ano, di na siya parehag katong candy ba? Ang candy makaluya man siya. Nani siya sa Steam guys, PC lang ni siya ang game sa Steam. Pila ga dito ni brother? 300 to 50? 250. To 20 50, plus. oh. Ak! 1 gig Tama lang. ko, uban din. Lagi siya, siya. 78910. Ito na ko dito. Nakapakwido ka, usay tawag na yung panggos. Di, gamit ka ng fungus ba? Muna yung naka-flash na to, di ba? Kung last. Okay, left kong allow dito sa... Pag umanatang wind. Bay, careful mo sa ka! Careful mo sa full damage. Kakibang mo saan? Patay ka dito. Pangit yan. Blizzard, Blizzard, Blizzard. You see me on the news and you come running through the corner. I'm the man who can be. Whoa! Uy, na mga berry diri oh, kasi gutom. Berry. Bay! Bay, 8 inches! Bro! Asa man? Kuha ko. Piste. Guys, asa na mo? Napay chest ako ano, kabuok.
na ako dire! Hey! Hoy, mga adto na ta! Asa mo? Asa mo? Trish, full na ko, Trish. Kuha. Mas gamit ng chain lancer. Ang sinanay mo. Nagamit kina. Uy, wait lang, B. Unsay lang item ni mo. Yate na. Energy drink, marshmallow, purple berry, o kuhan. Kuha ng purple berry. Kanaan ng purple berry. Mas gamit na siya, Trish. Mas gamit na siya. Lirihin! Tara. Si brother. Tara, ito na tabay. Ano, ito ka panggos. Kaya, sa isa ka panggos. Asa, magi dito, magi sa left. Kaya ano? Left or right? Ato ni brother. Dito sa left, magi. Pag-atas ako, magipang dalay na ako kasi bawas ako bay. Wait, bay. Asa ta mga gay? Left ta, left. Naman, tra! Tago! Alin mo na ako! Kinapit rin! Ganapin sa re! Lumay! Saka. Dirita mga gay! Pwede ra, pwede. Ayaw, wag kami ni Eiko. Ganapin sa re! Shit mo! Ay, bisit! Research gunplate! Ulo! Iwi ba? Hold! Ay, pag... Alat, Ala ko yun, wala guys ga. Dili ko makasaka kung kuptan ko na. Extra raman na. Ako nang gilabay. Diyan tag yo. Mag-usa mo, dira, uy. Makaagi mo dira, bay. Lo, naikuha dito, shell fungus. Adi lang ta diri. Okay. Napay magic beans diri oh. Nakay, bakante rin. Nakay, bakante. Ilapay na lang ato doon, ala. At talikod. Saan ko man ipagkatag mo? Ara. Oo, dinrap na ko. Papa. Okay, di siya mo tubo dahil. Kasi dito. Saman. Wait, EQ lang. Ay, Asam to masaka ni ha. Talikod. Nandapit sa kahon. Oh, tagok. Diha. Bro, nakuha big magic beans, brother. Gumito na to dira. Pide. Saka ay butang niyo dira sa ubos oh. Para makasaka ta dire. Nakuha rin yung shelf fungus ba eh? Nakuha na ko. Kaso wala ko slot bay. Puro. Wait lang. Puro resources akong dala bay. Wala gyud koy pagkaon ga dala.
Uy! Nakita ka, self-pando. Back. Saan ka na diri? Wait mo, food? Kitag food be? Nag-drop ko, drop. Kuha ni mo? Pertich yung pagka-drop. Uway mo. Pertich yung pagka-drop! Eh, gago, mayungan ako mukat ka, te. Trish, need ka Trish, food. Uy, di ba, dali tamo laos, dali kaya man eh. Kaya. Kwa! Ayos! Brother? Naro. Brother ba? Kaya man eh, brother. Gigi. Na may pamang dito sa babaw. Yan. Kaso medyo... Kaya ba ni? Soon, pansin na ko. Uy, hi Kurt! W sweet. Oh, W kay sweet guys. Hello, sweet girls. Kaya na, dali. Masindot tribay kay Samo kayo dito sa gawas. Grabe kayo ang tribay. Kaya pa yung panggas ko eh. Sit down. Huwag ito ako, sit. Uy. Saya ka sa panggas ko eh. Dali kayo yung gilahan pa yun. Wala na ba, di mo kasakaw dito ilabay. Mausad. Wala pa na to, bro. Ano pa kay fungus? Asa man nato na ila. Pwede ta mo fungus dira. Nya, paon na to fungus sa puto dito. Wala na tayo fungus, oy. Gilabay na. Ay, nakay fungus red. Sa red. Gi, ilabay red. Dili mo dire oh. Dra. Okay, precise gunplay! Nice kawan. Okay. Lain kaysa ko. Kabot mo ni ha. Mudawat ko ninyo ha. Visit ba kayo? Mura kong nabutkan sa Nabuthan ka. Uy, Ni Sirit. anad naman ka na. Ano? pasyap po ba yan? Hello eh. Wala ko nga. Okay. Reverse. Okay, huot kayo. Ganahan mo ko huot pero hindi ni mao. Maguna. Mo gini guys. Obserbahin na ninyo na kayilo mo na siya. Mag-una-una na siya permi. Di ako madisgrasya na siya. Usugan na siya. Siya pa na mag-una-una nagsagit. Tamagi, Ebe! Mag-una-una gina siya. Yung mahulog. Murag yung... Murag yung iihaw. I'm helping everyone. Uy. Wow! Sa Miss Ria eh. Pihan kita kang iriya ang alcohol sa mga taba. Tanaw lagi na. Oh shit, yun na si Swiss. Ano yung siguro? Nindot ni siya nga decision brother. No, unsa na oh? Unsa na? Oy, naikuan to. Uy, luggage here. On me. Luggage on me. Let's explore a bit more over here. Maybe we can find ugma na lang. Bandage to siya. Damage ka. Naman? Oh, luggage to siya. Likod. Pisti na. Kasi suot sa akong luggage. Gamit mo kay good. Sayang kayong bandage. May nalanta na ba? Damage ba? Ay, nun ko na lang eh. Ay, yo! Gamit ang food na. Siya man na. Gigutom ka?
Ayo, gamit natin siya. Yan natin siya. Ako lang. Na. Masayon diri, masayon. Hindi ka nagpandi. Naklap na sa mong naon. Tara oh. Bay, rope cannon, bay. Napamislat. Hindi. Sayang yung rope cannon. Isang wing para sa iyo. Trish, ka Blizzard, Trish. Napakay bandage rate. Another ko. Naibandage na Trish siya. Naibandage na Trish siya. Extra. Hoy, naibandage na rin! Ambira na. I-drop try. I-drop try. Unsa man yung rope cannon? Unsa man ni? Wala boy, bakante Tris, ba unsa man? Wala ko slot. Sige tong Kuha na rin. Muligid man ni siya oy. Hala bay, duulo tabay. Actually, We are almost there, guys. boy naman to lagi sa ubos sa lagi unsa naman yung pronunciation eh. Luggage. Nothing's gonna change. Malagits for you. Wako. Ay, na lang. Nyara rin kay murag. Kapit na be. Kuhan ka diri rin ka ng magkuanta sana. Ay, diri nganong galisod mo dira. Naman diri. Nilagit siya to si Do. Gi. Okay. Naman ni siya lagidiometer eh. Lagidiometer. Kunay thermometer. Ato nay nila! lagidiometer. Ay, diri ako. Nisuksok ako diri sa bangag. Dili ni siya free guys. This is a PC Brother! game. Tara ako diri, brother. Hindi siya sa Steam. Brother! Asa man ka? Nasakto ko sa bangag. Sama ka dira. Amira kong luggage ka. Tab. Sama ka dira. Bro, I'm stiff, bro. Siri, Wala pa eh. gamit yata siya. Labay. Ubi na ko na bag ko. Tago mo. Nagyan ng driver. Yeah. Crash ka sa akong tita. Uy, kaguul. Ara. Nothing's gonna change. Ano siya? Di ta ka ko na nga jump. Speakers. Guys, wala ko'y food. I can see it there, Trish. Kuabi It's ko over rin, ha? there. It's over there. This is very easy. Dai, lagi cho. Ikaw naglagi ito na ang kinido ta sa ruta na to karon eh. Brother, basig na yung food, brother ah. Yeah. Oh no. Bye, chin launcher na pud bye. Nice ka, one. Bye, chin launcher. I don't have anything, my love for you. Nay, bakante Trish. Ay kanang head. Abi na be. Asa ba to? Asan chain launcher? Nani hit. Nana ko na rin. Okay na. Ta. Rope cannon. Usba pag yung trace. Wag yan diri. Asa mo agi. Nadiragyan ng tarong kayo. Rope cannon daw. Di, wala na kay slot, ani. Diri agi. Wala mo yung slot? Ari na. Ilabay na ko ning lamp kay wala na gamit. Rope cannon. Nilaban na lantern. Asa mo magi ba inagyan nandira? Napay pagkaon. Abi na pagkaon ni. Dire. Ari ko dire. Ari ko. Balik na ali. Dala ko dretesh.
Aligad mo. Dali, raid. Ilang try siya. Salamat. Oh! Tara bay. Oh, lumi. Oy, Red. Ikaw ni 50 ka rin. Dali. Feeding. Ayun. Oh, lumi kay boy. Tara bay. Atagi bay. Tara bay. Oh, Hala, piloto, piste para na dako gyud. pa, Bare, asa man ta? Dali. Bare. Dali oy, asa mo? Exo ko. We're here. Yawan ako. Uy! Nadamage si Mars. Gila, mawala na. Mahil na mo na. Yawa ba yung piste? Yawa na, malumos ko. Makatulog ko. Makuyapan ko, bay. Bare. Nakuyapan ako, bay. Muna, bay. Bay, guho ako ninyo mo. Natagak na ako, bay. Ang luta ko, bay. Bitaw. Na. Pwede! Ang loot. Oh, sayang mo sa chin, boy. Oy. Mata na ko. Nahulog? Kuha. Lagi, apas di ko to bay. Wagid mata. Ang bag na ko nani mo, Trish. Wala, nasa imo. Oh no, Gulbili. This is not looking good. Kuha ko, bi. Oh, ano kanina? Og tala. Dapat ni mang loot, Trish, ya. Aribi. Hindi na makuha. Kaya na. Ang team. Oh my god. Kuang gyapon, bay. Makuyapan na sa ko. Piskot biyan ni yawa. Alay mo sa ubos, oy. Oy, try out tala. Bay, nakuyapan ako. Wala good. Joke lang. Nakuyapan ko, Trish! Yati, oy! Hawa, Trish! Sid, imong kuan bag sila. Ay, nakuyapan na sa ko, Kaya? nakuyapan ako. Akong backpack. Ako na. Napay Europkano, no? Ako, ari. Paspasin ninyo bay. Ako na, bay, natagak na. Ali, Wako paspasin ninyo. stamina, bay, wako stamina. Ikuha niyong medkit, Trish! Wala. Ari, bay. Stevie, ay. Tago. Tara medkit, kuha na ko medkit. Nakoy medkit, i-drop dra. Di. Ibutang, kuha na ko. Wako slot. Wala na siya. Nabasa ko yung game kay Kabihas, kuan karon ay sa wind. Wala, nakuha ni mo sob. Sob? Ang medkit? Nakuha na ko. Okay. Ano ta magi? Di churros Alright, babaw, alright. Trish. Paspasi. Let's go. Wala ko stamina, bay. Igutom Tama ko. ka kay medkit. Di, sayang kay medkit, bay. Gamit, mahil na matay ka ba sa babaw. Ito pagkaon, bay. Gutom ka, bay. Food. Unsa may problema nimo? Food. Food o... Kina ni. Piste na lang yun. Puto ko sa. Biskot ba uy? Hello? Damage ka? Dako? Dako imo damage. 60%. Okay na ako. Ihilan ako. Wala, gamiton gina. Natis. Nyari. Tako. Makasaka ta dire, Trisho. Isa ka kithat daw dra boss. Yung makasaka ta dire. Ganahan. I-kuwanta ka, i-boost ka. Hali. Nyari ka man. Hali. Marco. Mami. Maabot naman tani mo? Dire mo Abot mo? Saka. Okay. Hello? Dera babaw gi, lahos na mo diha, babaw na na. Wala na. Dire. Mami. Mami. Adi mo do dire. Dili. Grabihan na sa wind ba yun? Nabuang naman eh. Speaking of. Ay kaya na dire oh. You know what? Kinalabahin mo na na dira. Hapit na ta. I can see the smoke. Wala pa gani. Saka mga cool. Okay. Hindi na ito madadra ba
Wala ko stamina, siguro ko layat-layat. Ah, madade. Dire, pero. Dire. Masuot ka diri, Trish, oh! Trish, masuot ka diri, Trish! Sit. Naigo mga nika. Pres na tag. Bay, masuot, bay! Oh. Ah, grabe. Oh, diba? Grabe. May salig si May Trish. influence mo ta sa to kagamay. Gigi. I can see it. Na, we're here. Oh my Lipstick. Oh my god. Oh, nice! Fairy lantern. Nice, a fairy lantern. Nice. Berry. Too big. Too big dira ba yun? Eh. Wala ako. Oy. Amantish. Oy. Di mo anita ng food Trish. Purok sa tanan na to, ikaw ngay pirmi mangitag food man. Purok gamay rang liyo kay gutom. Kung kani si Diko. Ayaw na. Ikok pa dyan yung tubig. Sa magkutaw kape. Magamit kita na bay, as in. Careful mo sa pagnaog, Dre, ah. Here we go. Parang bingbong, I don't really know. Parang si bingbong. Salamat. Okay, ano pwede sa tong, ha? Connected naman siya. Pwede po sa left. Okay po sa left. Pwede? Ah, wait lang. Are, brother. Left. Hinay mo, ha? Hindi ko please sa pagnaog. Daga pa kitang magamit ba eh? Chain. Wala chain. Bay, nisaka ang lava. Please. Tabangi. Walay salag bay, Napa dito si brother. Tama mo yung food ra ba eh? Mushroom. Hoop. Di ba? Marshmallow! Ayun na. Shit ka. Hoop. Pas brother. Faster. Okay, let's go. Night. Oh my god. Mabuto ni. Left, careful ma. Kasi mabuto. Dili ka tabay. Wala mo, saka ko sa babaw para makita ko sa kuan niya. Pwede ba ninaog naman niyo? Pwede ba kaniba? Ninaog na ang lava oh, pwede na takalabang. Go. Oh, nanaog lang kayo. Munaog ra mo. Kupot mo ay mo ka damage. Gini, ambak mo diri. Wait,
Nice one. Kuha mi dito. Hiya! Okay. Huya! Buyat. Oh. Oh, nice rin ho. Ayun sabi, nisaka laba. Isa. Hamuha kay murmig na libang yaw, murmig nang haplas. Ay. Sting lang. Ay, read! Ang kuan, ang magic beans! Patakilid ninyo. Dire labay. Ilabay ra dira. Kana! Gago na sunog. Tubo biya ha! Yes! Non! Tubo ka na. Nice one! Pila may inches? Kana, sige pa gid! Sige pa! Patindog ka! Nice ka! One! Magic beans! Let's go! What chick beans? Ha! Sir? Para intense. Oh, sunod. Napa may magic beans? Right side. wala na tayong magic Wait, beans. wala tayo quandary Right, raid. Why chain? Pwede ta left. Aligid mo. Now good mo. Ay, ayaw mo naog. May sarat ka na ba yun? Wait lang. Wala na tayong magic beans. Sa right. Right yan, I chain dito sa unahan, no? I chain sa unahan. Oy, hintayin muna natin yan mga ano. Lalo, ni saka ng lava. Lalo. The lava is sakaing. Okay, stop there. Wala, kaya rin eh. Stop, lava, stop. Stop, look, and listen. Laba? Ano yun. Gate. Right tayo, left. Right, di ba? Right. Gay. Usa ba na? Go. Bay. Dakog chance nga mataga ko ni bay ha. Eh? Tagaan lagi ko. Brothers. FPS drop, magugubay niya. Dili kay ang kuan. Dre, lumahos na kayo. Maghuwat ka lang. Actually, pwede ta mo lahos diri sa left. Or mo right na lang ta. Right na lang ba? Safe pa yun. Na-chain ba yun? Nisakang laba! Ay, oh, may tabag ko. Nyara Trish, nisakang laba Trish. Delikado kayo. Saka red. Kamboy yan, nalan ako stamina red eh. Kamboy na kayo og stamina. Mahihirapan na ako dito. Go. Asa kita, Pip? Dira, late ya. Tabi ng marshmallow red bay. Dira. Ay, salamat. Layat mo. Sawa sa si Trisha. Diri. Layat Trish. Mulayat ra ka. Ki, saka. Anak, makakuan ka dra, makapatong ka dra. Sa imo ang left. Bre. Bre? Nyara na ka, nagsamin ako. Pawisa. Oh. Na-damage ka ba, Der? Wala ko na damage. Damage ka ba? No, dalaba is labaing bay. Uy, hi! Singot na kayo mong Sige tayo bugan. lubot. Yawa! Nalang yun. Guys! Patayan ako eh. Red, Wako red! Patayan na mo, bay. Patay yung tatanan, bay. Promise. Rehead, ato na rehead! Buhian na, may! Rehead, ato na rehead! Rehead, ato na! Buhiami! Wabi, mahimo dito, eh! Kung mga piste po gano, mabuto ng bato! Dira.
pangalan mo? Nick, ano? Uy, hi friend! Kaya na mo rin. Layla, doon ka lagi. Init ka rin. Shit eh. Laos na ay. Salamat do ka lagi. Laos na. O tuosog stamina sa buang. Uy. Taos kay kayo! Siya nga sa chain launcher no? Lagi, duhabi ito ko buok. Si Bingbong my god, fail na po ko ni Bingbong bay. Wala na po na ko nadala si Bingbong bay. Na itlog si mong left. Itlog si mong. Pikas, tungas. Isod sa Gi. bag, duha, isod sa bag, duha. Buka. Oh, Isod sa bag. isod. Ni, Masod ra, napa na ikwan? tapos islat. Nice one. Unsa man na nimo? Tapos islat. Kanaan na lang na. Dugo nag-itlog nimo eh. Oh, nice one. Dugo na nimo itlog eh. Long. Tungkod, magulo na siya kuwan. Tapos Left. Gi. Actually, kaya mo to ganiya, bay. Malas lang yun nga kanang ano. Abtan tatong kalayo. Gi, laos na rin! Laos na raw! Sa ubos! Sige! Gabi, paspasa sa kayo eh. Paspas kayong build up sa burn ganiya. Di, nakuha mo, nalubog mo dito sa lava, god. Right ka. Gani. Sa malubog ka sa lava, way. Paspas king burn, bay. Achievement manggid ko madala nimo si Bingbong for sure. For sure. Eh, Chain launcher lang, bay. Tara. Chain launcher lang. Isa lang ka chain launcher. Chain launcher. Dili. Dala, go, Food dala. lang, na. food. Eh, Go. Okay na na. Ayun na energy drink. Chain launcher lang, please. Bisag usa lang ko chain Umabak launcher, bay. ka! Good sa kayo, bay. Ay, kabisit. Yeah. Kaya mo. Wah! Okay. Nice, let's go. Sayang nga. Oh. Very sayang. Sayang nga, ay. Na-fail na pa ako Bingbong da. Next time na pa na si Bingbong bay. Oy, Jeffrey, what's up? Si Bingbong bay. Oh. Buya sa may. Naita ko kay nga luggage. Thank you. Agay. Saan naita ko kay nga luggage? Lipa pa gid, eh. Pati, nag-drink. Okay na roof cannon, at least. Ay, masulog pa ko. What else do we have? No. Nakoy pito no group. Okay na eh. Kuha na ko, lollipop og energy drink. Ta. Uli pa pag energy drink. Sisi. Bailo tapos na Saman. Piton. Abi ang energy drink or lollipop. Ang sarit! Luto atanan! Kato ng egg. Nice one. Ang egg, iluto ni mo? Are be, kita ko sabi. Ana, ihatag ng brother. Nice, not a food. Nice. Nauli na ka, Jod? Oh, news. Ngita mo siguro nagdamang ang buwang. Unsa naman ni siya eh. Muna ni resulta sig pangitag food oh. Istorya. Ay, naapa ko yung pang... Okay, guys,
Dili na makalive si Baktin guys eh. Padong na siya mo work. Na. Nakay pizza from Domino's. Oh, nakay sweldo dyan. Nag-record na siya. Saan nag-record na siya? Mag-record na siya guys. Gina-upload na siyang YouTube guys. Guys, tanaw mo sa YouTube guys. Tanaw mo makita sa POV ni Baktin guys. Gina-upload na siya. Gina-upload na siyang YouTube. Yeah. Actually, brother, nindot ka na yung YouTube brother no? Dahil growth ba? Oh, buyag. Buyag-buyag gid siya bay. Happy ko para di mo bay. Okay. Unsa pag-happy? Unsa pag-happy? Ha? If you're happy Ano and mo? you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. Clap your hands. If you're happy and you know it, Happy and and you know it. Okay, matagag na ko diri. Okay, matagag na ko diri. If you're happy and you know it, ang musa diri putot. Asa mo tamo ang ni mo? Oh, pwede ra gyapon diri ta ba diri? Tubangan gyapon ba diri? Tubangan niya Yeah, mag yeah, sure. mag-bridge ta tapos agi ta to kas. Ayaw mo kang baka. Panaog lang. Okay. Here we go. Dawatanay ta baby para di ta kayo anong stamina bay. Ge. Dawatanay ta. May ate pagka mo dawat na nasa mong tungod. Sobraan dyan ka. Most helpful man sa ka sa inyong klase. Pwede Treo? Pwede Treo? Okay. Trish. Pwede kaya po Dre? Tong di siya oy. Gina, ito daw, laos no. Dawata dito, dawata. Walang bi. Baro ka diri oh. Basta minna ka. Man, ikabugo. Gigi dito. Dawatan yung usa, dawatan yung gam. Dagan kay mo ano? Dagan kay mo kanang mga patungan dre. Thank you. Gudawat ko. Puro ko makita. Saka ko dahil. Wait lang, astong bridge. Besya na. Dritagi. Makapatong ta na. Wait lang. Dam sige patunganan dira. Na. Gidaw. Wa lagi. Trish. Dahil lang, ma'am. Trish? Abot ang buwang. Ilang isan. Lol. Man, easy si Rihit. Tiwas. Dili na ta mo. Reconnect na. Invite lang ako siya oh. Bay basi matagak ni siya diri ba. Kaspon niyo. Sarap eh. Ha? Kaspon niyo ba basi matagak siya. Kupot siya dayon. Okay, Wala gyud non diri boy. ni watay choice ani mo kuan kita ni. Kasiga pag idraw. Diri ba der? Diri ah. Naterop kanon. Nako rop ka nun. Diri. Makapatong diri sa babaw. Kaso. Si Rit! No? Okay siya. Ay, salamat. Awa siya na dam. Nada invulnerability window di ay. Ngano na di save sa kuka? Brother, diri tumawagi. Brother, wag kita no choice ni brother. Bay, diri, ubos. Yalahos na nga to. Kaso, ang sunod na to, wala na takipaw. Asa tapadong dira. Diri na lang dito, brother. Gana ko si suggestion pero wasa check ka balog aso. What I choose, diri ba, diri. Saka ta ng kwan. Pwede. Lava ba? Pwede.
Actually, pwede dire. Pwede dire. Okay, si Reed. Na masuno ko dire ba? Oh! Wala Reed, saka Reed. Wala mo, survey sa ko kadali ah. Medyo ma-burn ko ani pero tanawon ako sa babaw. Ay, mata. No. Abi pwede na to brother. Nga mo rope gun ka dito. No. Koso to, taos. Kani babaw ani ba? Gani, babaw na noon. Rope gun kita dira. Na, di ba? Oh, na. Rope gun ko dira. Oh, rope gun ko dira. Wait lang. Gigi, Pero gigi. dirita manukat. I-check daw kay wala ko isikon gamay kong stamina. Kaya? Doable? Okay. Rope Trish. Nasi Trish siya kami, dawata ha. Trish, kausa. Wala tempro na. Ko ako. Ay. Dire o, Trish, ito mo eh. Dire o, 3. Relax. Hi, Katie! Ah, makasaka ta diri oh. Javelin, salamat sa gift. Ah? Makasaka na ta diri, pero makayo ta. Tayo dyan! Noy, duwa ka, boy, ano ba? Baday mataga ka. Eh? Gigi go. Sige, gigigugo na unsa ka, oy. Gina. Boy, gay ko food, gay ko ano, boy? Boy, wala na ko ikuan, gay ko, boy. Mananilas. Thank you. Napaka-itlog, eh. Tis, ay, kulisig langas. Tis, bigay, maduot, Beatrice. Kani siya, no? Ay, sabi. Langas, kani siya. Ay, sabi. Grabe sa burn. Biya ka. Be, Trish! buhi pa ko! Boy, naunsa mong do? Buhi pa ko! Boy, naunsa man mong duha, boy? Asli siya! Lisunet ni mo! Wala na, patay na to! Batay! Na, muna dira, mabuna-una, bugi ni siya. Bayhaan na, eh. Ato na. Ay! Hi, friend! Di magod kahulat? Ganahan mo ko na siya maguna-una siya. Tigil kahulat ko. Una, bugi na siya. Red, kuha ako, Red! Kuha ako din sa may roof. Di makahulat. Una, pirmera ba? Ganahan ba juga siya maguna-una? Eh, batay. Red, na kay medkit yung advantage. Ay, tanalo ka bag. Kuha ng bag. Ah, wala. Ha? Kisa ba ko magsunod ka na ko? Kanang next time ba, ayaw sagot. Pwede ka nang mo-break kag kadali, Tris. Dili ka mo lahos ba? May tani ka ba? O dyan ka mo duwa, gibitaw nga maayaw dyan kay ka? Ikaw na ba yung una mo? Ikaw yung una mo, Kat! Ikaw ba yung una mo sa akin? Na! Naunsa naman tani. Arid. Kaso, ma-burn ko red. Gusto ko yung burn. Tapos examine na red. Piste ka, Tris! Ay, sige lang! Magod ba ako dito, Seth? Di naman kay fungus di red. Pasok ko ba? Mawala. Aray, tabi ako bi. Naman kay fungus di. Tira. Mangundang tay. And there he goes.
Nyara, nyara, nyara. Nyara, nyara. Nyara, nyara, nyara. Unsa man na yung punggos eh? Diri, makabaro ka na di. Baro ka na eh. Ay lang. Nadamay rak tuod ra ato, namatay ko. Ay, kabuisit gid eh. Isa, mas short ko stamina. Red? Wala na eh. Wala na ilang di usap. Di, dapat... Ato dito, bre. Abuhatan ni mo, ang pinakamabuhat ni mo na, bre, no? Matambay lang ko sa babaw. Matambay ko sa babaw. Makamatar mo ka na. Budagan ka dito sa kwan, bre, sa... Gamito na ni mo lulipap. Yan, mulupad juga dito sa kanong kwan, luggage. Lagi, no? malagi. Mag-ampo ka nga na medkit na to, bay. Wala I eh. can do this. Ayos sa gamita siguro. Ah, wala na din ba eh. Marag... Gaya po na mukha. Iba na eh. Spam ambak. Oh, may spam diri. Spam lang. Gi. May spam diri. Gi. Lagaw ta. Tako! Paitali ka na mo yaman. Nagkapait na nag-iwi. Santon Pras, herbal capsule. Yun ako eh. Superhero land. Di ko inisip na magbabago ka pa. Ngunit sino nga ba siya sa puso mo? Ilalamig ko ang puso mo. Kailangan ka na ay binigay ang lahat sa'yo. Sino nga ba siya at hindi ako? Ilalamig ang puso ko. Anong iwagan ka hulat ng putot ko? Huwag ka na magsasama ka hulat. Sana kay gamay ka ayaw sa pagiging gamay kay pasensya. Santon Plus, herbal capsule. There's a wild monkey going on a treadmill. Wow, it is called a chimpanzee. This is a national geographic. National habitat of the chimpanzees. Looking for this one. There she goes, going back to the corner. There she goes. And the water is sleeping bag. What a nice habitat for the monkeys. Chimpanzee is going to his hunter. Balik-balik lang. Ay. Anyways, nice try guys.
Service. Salot! Salot! Kuot sa lubot! Simhot! Tep! Malasay. Malasar, ang gabi yung una eh. Hok na, hok. Ay, Ano lisunod ka na ako, Trish? Ugma na sad. Bye-bye. Ay, kabogo lalang yung bayan.